Dol, si pangalan na to, Dol? J. Isabel Santos. Taga-asa man ka? Taga Kauswagan. Ikapila naman ka gimukbang? Aw, kadagan na! Asa man ka gimukbang, Dawi? Asa ka gimukbang? Sa kwarto or sa sala? Aba, sa kwarto! Sige, Juan. Pila man ka minuto gimukbang? Mabtag 1 hour. Sarap. Kaon yun eh. Diba? O say pamati ni mo gikaon? Lami! Lami kayo! O say, kung lami, naman ay tingog ang lami. O say tingog sa lami. Iyate na! Ingana, yun ay mukbangon, ingana. Pero, para sa ako, kaon dyan. Kaon yun yung mukbang. Kaon ka, cracklings kayo. Mauni ang pinakasikat nga betting application, wala nilain pa kung di ang PH Love. Kung asa, pwede ka makadula diri og Super Ace, Fortune Gems o uban pa ng mga slots game. O pwede pud ka modula sa sports, sama sa NBA. Kabalo ba mo nga akong pinaka-paborito dulaon kay ang Mines Gold? Dali ra mong kayo ang kwarta diri. So mo ni akong gidula mo beta og 100 pesos. Boom! Inaana kasayon ang dula diri sa Mines Gold. Dali ra kayo ang kwarta diri. Kung sa cash in o cash out, walay problema diri kay ang cash in o cash out gamit lang imong GCash, Maya, GrabPay o online banking. Dali ra kayo ang transaction. Kabalo ko kadulaon na ka na ang link sa comment section. O pagdula na, balatuhi pod ko ha.